What's up guys? Kamalawa guys, kaya nahitugan akong amigo sa inyo ah. Iyang sikrito. Jom, tugan daw ko tinaw Jom be. Sa may gusto may buwan? Dagan na kayo nangutan na sa kuha ba? Bayot ka dili. Ako bayot, si pananonin mo na ako. Itong high school ko na kay tulo ka uyab, tulo ka lady, babae, bye, laki. Hiyo na mga ko. Nung isa ko yun. Laki mo dito, bro. Sumungkaw, maninip ka na ako. Hanahangul na sa akong mga biceps din ha. Manghihit na dito. Kabalo mo guys, bata pa ako, ganahan lagi ko ma-Powerpuff Girls. Ako sa may dreams to come true. What's up guys, karong adlaw guys, kaya akong i-attempt magbuhat ang pinakaluod nga shake na akong hibawan. Let's go! Yeah! Loday. Mag na may kulang. Perfect! Let's go! Yeah! Noy! Alin pa lang ako gibuhat nga shake, Noy! Ito na nga, shake. Matcha flavor green tea. Game pa! One more! Let's go! What's up guys? Ang sunod niyo makita ng video kaya kung duha ka po kami kung hubog na jud kayo, yung una jud mi kabalon sa paguli. So muna ito po. Na muli na tayo hubog na kay Moy. No, dili pwede. Kailangan sa tamo adto isa ka batso yan. Dili pwede mo uli. E dito baka baliktad kaglan. Jom, manguli ta. Jom, may hubog na mga ka, Jom. No, kailangan dito magbatsoy. Jom, katong, di ba nag-post ka sa FB? Ano to about ato? Wala, lagot lang ko kay kailangan may pagawas nimo imong mga kasakit sa life. Like mga tao nga dili ka kaya i-love, bisag love kay di mo sila. Like kapila na nahitabo Davao Creator, si Boo Singer. Always na lang dyan ako with my feelings. With the Zena. Taram, uli na taram. Hindi nga Robby daw sa ex ba? Bay, pwede rin ako sa imong ex karon, bay. Sunod na mo ba yung hubog na kayo, Moy? Sunod. Alin na ba? Alin? What are you want text me to say? Karon din ay may ex, bay. Ano mo pwede rin? Karon ka. Tara na, Jom, hubog na ka, Jom. Moy, tara na ba? Lako na, ulit, balik na sa balay mo. Bahala mo diya, eh. Jom, yawin mo, Jom. Ang yawi. Ang yawi. Umuloy. Ang yawi. Awa lagi ni sila. Nagungitanay na po dahi. Agoy, agoy. Agoy, masakpan na yung mga buang niyatot. Ato ni silang doolon be, aron masakpan be. Ngano ni sila? Ano? Ngano nangungitanay man mo? Sakit mo ko ng gamot. Sa ako rin gitik. Sayop din ang mapakuan ka sa ungka, bro. Jom, tabangi ko ka ng thumbnail be. Saan man ako? Ay, ikaw bahala. Gusto mo. Hukas! Sabi ka. Tabang. Saan pagbuhat ang thumbnail? Jom, nadawag siya 1 million, Jom. Kung nakay 1 million, saan niya mo? Palit og black eh. Bye. Thank you kayo sa paglantaw. Like kung ganahan mo sa video. Subscribe kung ganahan pag yung video. Karong adlaw na idungag ang isa sa akong mga uyab. Unsa sa mga uyab? Ha? Ayaw, I don't like it. I like me better when I'm with you.